and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrino. Pusilan ko siya. No, ayaw. Corporal! Patsyan po sila kay Jero de Almeida. Mga tanga mo, Corporal! Naghala-hala mo! Oh. Ayaw kabalaki ang mga buto. Boy, kabalaki ang mga NP nga nakasudi ni sa kampo. Nganong imo lang sige pakatog. Ako mapusil niya, bi. Ayaw lagi! Rudy! Lain mo na siya. Mula pag nakailagin sila ni mo, Rudy. Tago na yun, Mary. Jili, Ginang kang tago na yun. Tago! Ako'y matawag nila. Sorry mga bata. Pero kinahanglan may tabo ni. Mary! Mary! Liyok na yun. Kuha ang yawi. O gablihiday na hinimutangan si mo inhan. ano kung tingin kayon? Imong giusikan. Yawi hiday ang portahan. Nadi sa sud si mama ni mo. Makapawas na undata ang mga pasista. Ang kaluwasan si mo inahan mo importante. Lihok na! Oo, ablihan na ako. Pagdali! Yan na, abierto na. Ay! Oh, Kinsa ka? Mama Yolanda, si Mary. Ginoo ko! Mary anak! Anak! Mama Yolanda, Mama Yolanda. Mas mo! Pagdali mo! Tanda mo, dali. Magawas ang daan, isipin magkagawas ang daan. Dito mo sa Ginoo ang atong mga pag-ampo. Una mo, musunod ko ninyo. Bantayan na mo din si Luyo. Sige na. Tanda mo, Mama Yolanda, dali. Lusot ka, uban! Lusot! Pit sa daplin! Pit sa daplin! Makaagit ang skillet! Dali! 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 Nagkasakay na tanan. Larga! Spot! Highway diretso! Highway diretso! Pas! Wa pa sila si Karudi o Kamire! Hayan sila! Yo! Salamat! Paspase! Nakakita na sila si Agnes Nato na nagsunod ka nila. Lisod ka turuan ang paningagawas na kami si Suping. Diretso sa highway! Diretso sa highway! Dan pa. Nagkailaman ko ni mo doon. Ikaw tong NPA nga nagbalita na kung bahin ni Mereno. O Ma'am Yuli, Pangayo pa salamat ka. Sa may among team leader, aron luwason mo mamayoli. Mao ba? Salamat ni mo dong. Daghan gud kay salamat ni mo ha. ready ka na nga mupuyo sa bukid, Ma'am Yuli? Subot magani ko mag-NPA ko. Madapa ba ko dong? Oh, may kalito hunong sila sa Agnes. Break! Karudi, May nag-checkpoint. May nag-checkpoint sa unahan. Huwag magpanik. Huwag magpanik. Apat andaman ninyo ang mga armas. Okay, gusto nga itong giunungan. At least, may lugar ang ubang mga sakyanan nga mauna na ito aron masalipdan kining atong kisakyan. Sila ka, si Karodi. Karudi, tanawa. May baking sila si Agnes. Mubalik sila sa agi. Mubaking ta! Mubaking ta! Mubalik ta sa agi! Sundo na to si Karodi. May paspas ang ilang dagan. Dilita mo agi sa highway. Padung kini sa giwanon. Gusto, sa giwanon. Makalusot kita dito sa giwanon. Giwanon ka, James. Padung kinidana sa giwanon.
Makalusot kita dito sa giwanon apan layo-layo gyud ang atong baktason pauli sa atong unita. Bantay ang luyo. Nagsunod sila si Ka-Agnes nato, Karudi. Kumusta si Ma'am Yuli? Gipiyong niya ang iyang mga mata. Gikuyawan ka baghapon, Suping? Kuyawan gyapon ay. Pero alam-alam man kawala ako kakuyaw. Amping mo mga kauban, ha? Amping mo! Salamat mga kauban. Di ta maglangan. Magsugod at tagbaktas. Nagsulob gihapon kita sa mga bistis sa mga pasista. Mag-ilista pero dili din hindapita. Dito sa unahan. Paspasan na to ato mga lakang. Dali, Mama Yoli. Dali man lang ila. Oo, anak. Suping. Adala ko sa layo. Nakasunod ko ninyo. Man lang ila. Dimunggog! Ha! Sir, Sunod mo, Loloy! asam to, sir? Kampo! Yay! Ano kang gisapot pag mayo ay? Usa kayo nagtabo sa kampo? Hay mag-conference! Kisugo ko ni Kiras Villa, sir. Nga paatkan ka na ko din eh. Aron palason ka lang sa ayar. Kisa tuwa sa interrogation room. Tuwa si Corporal Ismero, sir. Unsay datos ni Ismero. Ato wala, sir. Kay iya gyud kunong gikatubag ang tao nga mao'y nanguho sa rescue. Abli mo dali! Sire! Colonel Ronald Joaquin, sir. Balik ang lingkod, Ismero. Karon istoryahay ko, Korporal. Unsay nahitabo nga nakaikyas ang inahan sa komunista ug na-rescue ang opisyal sa Samahang Demokratikong Kabataan, si Karne. Nakalitan ko, sir. Gisugat ako siya pan... Kinsa siya? Matod pa ni. Usa ka opisyal, Colonel. Usa ka major. Kisa mo jura? Major Almendras R. Major Almendras R. Miagti ka akong papangig, gibunala niya sa iyang... Adimunggog! Sa desya ka NPA, Colonel. May buong kong anong... Huwa ko niya pa siya. Ilusog lang niya. Do ka gwardiya, sir. Wasap sila pa siya. Sobra na kini pagpataas sa iyang ihi. Sobra na kini iyang pagkasip-sip! Kinsa'y buot mong ipasabot, sir. Kinsa, sir? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!